Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 20, bersikulo 1 ngadto sa 16. Si Jesus may sugilon niining maong sambingay ngadto sa ihang mga tinunan. Ang paghari sa Dios sama niini adunay tag-iya sa usa kaparasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyahang patrabahoon. May sugot siya sa paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkalas 9, miadto na usab siya si merkado og didto nakita niya ang pipila ka tawo og nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nagadto sila. Sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyahang gihimo. Unya sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagsalop na sa adlaw ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho og ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagpagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras ug samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Pamati ra, wala ako man limbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.